RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputot. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Victor. Ginaingon, bisan unsa pa day kabuutan sa usa ka lalaki ngadto sa iyang uyab. Kung makakita ni og mas labaw pa nimo, iya ka gyud ang ilisan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba? Nagbuwag mo si Muyab. O tay, ako'y nibuwag niya tay. Ano bang kuno? Kagwapa to yung Muyab niya imong gibuwagan. Ay, di ko ganahan niya tay. Uy, saan nga? Kada sex na mo tay. Gusto man siya nga hagkan akong iyang ubos tay. Sa di pa na ko ikuan ang ako sa iya. Unya, di mo ko ganahan na nang muhawak pa ko ugkuan sa babae tay. Akong gusto tay, diretso og sumuy tay ba? Uy, baya, nga nung di man taon kamuhawak sa ubos. So, kung may gustuan ng mga babae, sutian ka, Victor. Ka ng mga babae, ganan. Sila sup-sup-sup-supo ng mungus-bungus ka na adias tuwa. Usa? Mo nilang gusto sa di pa ni may pasoon. Uy, tay, di ko ganahan na nang ingon-ahan tay, uy. Saan tay nga, ludon mo ko? Kasuway ko, ana, tay. Pero di man ko ganahan, tay. Aslom ka ng ilaha tayo, ay. Aslom? Ano, unsa man tao? Aslom, bitaw. Oy. Katawa ko na tilawan. Aslom eh, bisag bago pa silang ligo tayo. Natural. Di pa gaya makaihi, ha? Aslom gyapon ng ilaha tayo. Uy, natural ka ng aslom-aslom ka. May kaon lang iba, no? Nung unsa ka, kung maunang asluman ka, para di ka kaunang-unang ako. Isuwag iba. Bugu, abi, anay mo. Ay, basta rin, di ko ganahan aslom tayo. Wala, di ko ganahan lang yung anak tayo. Ugawan ko tayo. Busa, mangita ko glain tayo. No, si? Mangita ko glain. Oh, hey, Victor. Bye-bye kang pamisitaan do. O, tay. Ug taga-Pikas Baryo, tay. Milit ang iyang antay. Guwapa kita, eh. Basta yung kabuwag na sa mga anak, hindi kang sup-sup sa daw-daw, ha? Kanahana ka. Namang gi babae tay nga di ganahan na tay, eh. Ug kana sa milit, tay, mag-ampo gi ko tay nga siya na ang babae nga akong gipangita. Kaminyo na kay ko tay, uy. Unya tay, sige tay ha, adto na ko ha. Mamisita na ko ni milit.
tungod ka day milit. Gisugot ako nimo day. Tungod kay may pagtanaw sab ko nimo, Victor. Ug manghinaot ko nga ikaw ng lalaki nga akong gipangita. Manghinaot ko, Victor. Dili ka magmahay ako day. Kay buutan ko. May ko og trabaho. Ug labos tanan, di ko hugawan. Limpyado ko nga pagkalalaki. Kun mauna, ikaw na tingaling lalaki nga akong gipangita. Ikaw na, Victor. Ug ugma day ha, mag-date ha. Domingo man ugma. O kana, mo ni gipangita ko nga manghagadayan og date. Mo ni gipaabot ko nga isulti mo tong Victor. Tamis na mga lips. Nagkaon ka kindi. Ganari sa kong boobs. Ang boobs. Kini. Kahubag yun. Gusto ko, Tubok. Didi. Tutyan ako. Tutyan ako. Kalang sa boobs. Sige. Udo. Diya. Pinagi mo na ako. Imo ko nagkikupta na nga ako. Ang ako na ako. Imot ko ni imong naon sa akong boobs. Dali. Na. Ayaw, dali. Ayaw. Dili ko. Dili ko rin. Ganahan kong imong ungarag maayo akong boobs. Sige na. Ikupot ng pikas magkamot sa pikas. Sige na. Dili ko. Uy, dili ko. Mas lumaki ng imong ubos. Uy. Ha? Dili ko. Dali, bi. Dali. Dali ta. Ay ba? Dili ta. Bilangkad ko ng doon mo ka pa. Kani. Ayaw na kiskis sa ubos. Wa na ilami. Aslong ka na. Karam kani. Dali lang ginawa. Kani. Ako na ni Isura. Isa? Kani. Iugbok ko na ni Muna. Kani. Kaya na kani dali. Niya. Sige na. Kani, lami. Diyan naman ka diha. Buhi pa ka? Buhi pa ko eh. Nagpahuher ako. Aw. Duha ka round ko itong nakuha ko na. Dai? Kapuya eh. Lamian mo dayo eh. Nalipay ba ka, ha? Gamay. Oh. Gamay ra gyud taon. Usay, gamay. Gamay ra uy. Gisugot ta kang hagkeng akong ubos niya. Kupting akong tutoy. Oh, day milit. Di gid ka kanahang mohawk sa ubos sa babay. O lagi day, di ko ganahan muhawak anang inyong ubos, uy. Saon nga aslo mong kayo na, uy. Uy. Kato imong natilawan aslom to tamis ning ako giahak ka. Mau ba? Uy, kun mauni di kang lalaki nga akong gipangita uy. Ha? Buwag na ta uy, gusto kog mahawak sa akong ubos. Uy, day milit. Poko man ha, ang babae na nibuwag ni mo. Mura. Di mo ka parehang rule kirante ko. Doon sa mga nga. Sup-supo ng liso-liso. Doon sa mga. Banga dyan kay ka ha? Huwag man ni mo ngarang ubos. Bahala na tayo, bahala na. 17 anyos rada pinta. Bahala na lagi tayo. Basta kay di kumuhaw ka ng ubos, babae tayo. Aslom ka ng ila tayo, ludon ko. Aslom ko na bro.
Kung mao na, matiguang ang nakasuok, ha? Victor, di yung taon ka kitang babae nga mo imong gipangita. Hanggaw kang dako kanahan na ka, wakay buot! Oh, Day Bingsyo. Mo ba, Baylitong? Mao na bay. Pangita o babae ka ng virgin. Kanang wa pa may hilabti og laki ba? Kanang wa pa kasuway og mahag ka na iyang ubos. Uy, Pulos magudili virgin ang imong mauyab gud. gusto ka, Baylitong? Babae nga virgin ang akong panguyaban. Ug si Agnes, siya ang akong panguyaban, bay. Kay klaro kayo nga virgin pa na siya. O kana. Kana si Agnes bay. Mas maayo pa lang si Agnes ang imong panguyaban. Kay klaro kayo nga wa pa nakasuway og turjak. O klaro kayo nga sugton ka na. Kay sa tanaw nako, nakagusto na nimo bay Victor. Salamat kayo. Salamat kayo imo kong gisugot, Day Agnes. Kana tungod kay dugay na pud ko nga may pagtan-aw nimo, Victor. Ugma daya, mag-data ha. Opa! Pero di lang ta magdugay og panuri ugma ha. Manimba lang ta dong Victor. Unya ini ko man og panimba, uli dayon ta ha. Simbago taon. Basta ugma, mag-data. Mag-data, Day Agnes. Kita din sa motel. Modlo ko. Wabay ako hilap di Victor. Ay, kadlo ko ko'y bahala ni mo, ha? Kalamihan, malagi ka. Ang imong boobs ay kalamihan, eh. Ako, ay, kalamihan. Didi ako na. Agnes, kaping-ping ka ni. Lami, ha? May lami pa ini. Dali. Hubuan tayo ng panty, ha? Katampo ko din eh. Yung tanan. Iinit ko. Lawayan, baby. Lawayan na ako. Karoon ka na. Ako na ni pasoda. Sorry, hinayin lang ako. Di naman Agnes. Usa? Gilugos ka sa inyong silingan? Uy, ikiha na to siya. Ikiha na to. Dili na, ayaw Unsa dili? na. Unsa dili? Di na lang kumukiha. Ha? Ni ako aron buwagan ka. Ah, Adto ko magpakasal sa milugos nako dong Victor. tay ba ngano adto man ka magpakasal niya? Okay ra kung dunay na tabo ninyo. Kita'y magpakasal kita, Agnes. Adto ko magpakasal sa naglugos nako. Kay ganahan man ko niya. Kay iya manggihagkan og maayo ang ako ah. Adto ko pakasal uy sa naglugos nako. Di ko nimo. Ha? Agnes!
Gibuwagan gid kong Agnes. Dito siya nagpakasal sa naglugos niya. Paitay ni mga babae, oy. Ganahan gid sila nga hagkan ang ilang ubos. Mao katong kasama ang kaagi ni Victor dinhiling tulumanon. What's the style? Paita oy style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.